Halos 2,000 ka magbanay gikan sa 8 ka mga barangay sa Lamitan City, Basilan ang gibaha atol sa kusog nga ulan. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa video nga kuha sa usa ka netizen sa Lamitan City, Basilan, makita ang pagsaka sa tubig baha sa ilang panimalay diyang mibundak ang ulan niadtong Miyerkules sa gabi nga matud sa Pag-asa epekto sa miaging low pressure area o Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Sa laing kuha sab sa laing netizen, dunay pipila ka kabalayan sa mong lugar ang gilunupan sa tubig baha. Gani, makita sab ang paglusong sa mga residente sa baha aron maluwas ang laing mga residente nga natrap sa ilang kabalayan. Gilayong nagpaygayon og rescue operation ang Lamitan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Hinoon, walay naangol atol sa insidente. Dahil na-rescue din natin sila as early as 1 a.m. Nagsimula na kami ng rescue sa mga trapped residents hanggang 5 a.m. Sa tala sa CDRRMO Lamitan, miabot sa 1,881 ka magbanay gikan sa 8 ka mga barangay sa Lamitan City ang apektado sa pagbaha. Temporaryo silang gibakwit sa mga evacuation center sa syudad. Gilayon sab silang gihatagan o ginabang sa lokal nga kagamhanan. Hinuon sa karon, hinay-hinay nang namalik ang mga apektadong residente sa ilang kabalayan. Pahimangno sa CDRRMO nga kanunay mag-igmat sa posibleng mga pagbaha matag dunay pagdaot sa panahon. Mag-monitor sila sa weather din sa amin para kung ano man ang mga announcement namin, makaano tayo ng mas maaga. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.